sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critical thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 1 verse 16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start our Bible study nining adlaw, ikinahanglan na natong paglimpyo sa atong konsensya, atong tanlag, pinagi sa pag-umpisal sa atong mga sala ngadto sa atubangan sa Dios kamahan, aron kita malimpyuhan o maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Atong hinganlan ang mga sala nga atong nabuhat, sala ba sa una, sala ba sa dila, o sala ba nga makita. Kining tanan himong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini ikumpisal. Apanalang kanimo higala nga dili pa usa ka Kristohanon ang imong buhaton, dili ang pagkumpisal sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoo Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, aron ikaw makasalmot na usab, makiguban ning atong pag-Bible study nining adlaw, usa magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we now pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Bueno, aniya na so kita, nining adlaw sa atong panaguban, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, o kini Grasya. Aniya kita, ana sa mayong panglawas. I hope you are nakasimong ka-skill sa imong lawas, na kasanag sa imong pangisip. Ipabuhi pa kita, tungod lamang kini sa kaloy, gugma, kortesya, o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Kay tungod kini grasya man. Usa, atong ipadayon ang atong
gidiyaan sa paghisgot sa miaging higayon bahin sa kaluwasan. Ugato ng nasayran, gikan yan itong atong pagtuki yan itong bahina nga kita tanan nga mga kaliwat niya dan ang tanan kanatong himugso ng kalibutana gideclare kita nga spiritually dead bisan tuod kita physically alive kay tungod kay napahiran naduhig kita sa ilang unang sala nga nabuhat pagsupil sa Dios. So mao kana nga gitanaw sa omniscience sa Dios ang kahimtang sa tao nga wa gyud siya ingnon ta way paglaom way kaugmaon makaluluoy ang iyang kahimtang busa naghimo sila usa ka tigom silang tulo ka sakop sa balaang Trinidad nga gipatawag sa Dios nga Amahan ug mitambong nga ang Dios nga Anak si Ginoong Jesucristo ug ang Dios nga Espiritu Santo. So mao nga sa wa pa gani mabuhat ang kalibutan diha na kining maong plano ang gipahimutang nila. So there was already a plan established by God. Gibahin kining tuto kahugna. Three phases. The first phase, ang unang hugna, mao ang kaluwasan, salvation. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Ang ikaduha nga hugna, phase 2, mao ang magtotoo nga nagkinabuhi na dinhi sa kalibutan. Ug siya gimanduan sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon kita, pinaagi sa unsa, pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis, sa mas pagpakaon nato sa atong lawas o luto, pagkaon aron kini ma-skill, mao sa mga atong kalag. Pagkadoon sa mga pulong sa Dios, pinagis pagtuon ini. Ug mao ra man kini kalan sa atong kalag. Matthew 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa iyang baba. Ug ang ikatulong nga hugna, phase 3, mao na ang kinabuhi sa magtotoo human niining kinabuhiya. 3 phases of God's plan. Okay? Now, giplano na sa Dios tanan kining maong totoo kahugna. Mao kining planuha ang angay natong tanang mga tao. This is just the right plan for us. Ingno na lang nato ka na pagsulti. So din kita mo padayon, we will continue our discussion ining bahina. Ang primero nga gihimo sa Dios, ang problema sa atong mga sa. Problema mangguding sa, di ba? Ug ato na kanang nakita tungod kay ang tao na may sa problema gyud na niya, problema gyud ang sa. Ug wala ba gyud tayo mahimo bahin sa maong sala? Wala. Busa, the justice of God judge every sin in human history in Christ, ngadto kang Kristo dito sa krus, ingon nga siya'y puli kanato. So, ang tanang sa karon tuwa na, gihagmong, gipahid, gi-impute ngadto kang Ginoong Jesucristo dito sa krus. Well, tingali na yung mga tanaw, unsa may nakalahi ni Kristo? Napoy ubang mutubag o Diyos, good siya. Nalahi, good siya. Now, una sa tanan, kwinta haragod po. Kung ang pagka-Diyos ni Kristo
mo pa'y misulban sa atong sala, di mahimo. It cannot be. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo, He is deity, balaan, holy. And therefore, ang Diyos, di mahimong mupasan, mukamkam, o muhikam o sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Diyos ni Ginoong Hesus Kristo. By the way, tunan pa nato og dugang later on, no? Ang bahin sa gitawag og hypostatic union ni Ginoong Kristo. Duha niya ka kinaiya. Two natures. Nature of God, which is 100%, a nature of man, which is also 100%. Ang pagkatao ni Ginoong Kristo, atong tutukan, His humanity was impeccable. Masabot pasabot sa impeccable. Why sala? Why sala si Ginoong Kristo? Okay? Mato nang i-establisar niya. Siya, gipagkatao din his kalibutan nga why sala. Ang tanang tao nga ihimungso sa ako nag-iingon kaganiha, ang tanang tao nga ihimungso ning kalibutan na patay, di ba? Di na kana nato ang balikon basta kay patay ang tanang tao nga ihimungso din his kalibutan. Okay? Apan si Kristo nga gipahimungso din his kalibutan buhi. Mo ni nakalahi niya. Apan ang iyang pagkahimungso ning kalibutan ha, mo ay naghimo niyang tao. And the Word was made flesh. Nabitaw na niyang bersikulo. So, siya nahimong tao. Diha kaniya ang bugos nga pagkatao o bugos nga pagka-Diyos. Total, absolute, 100%. That's what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iya ang pagsulban, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibok ng kasaysayan sa tao, way labot ang iyang pagka-Diyos. Niya na, tungod kay, ang Diyos di man lagi mahimong muhikap, dili mahimong mutagad, di mahimong muhikap ang Diyos o sala. Di mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Kristo, doon naman po'y authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa atong mga sa tungod kay siya way sala. Mao nga ang nahitabo karon, God put on the Lord Jesus Christ who had no sin all our sins. So that sa diha nga ang kanantang mga sala sa tibok ng kasaysayan sa tao napasan na ni Ginoong Kristo, kita mahimo nang matarong at tubangan sa Diyos. Naana sa Korinto, makita o mabasa nimo. Mao ning gitawag og doctrine of the substitutionary atonement. Substitute ma, puli. Substitute si Ginoong Kristo kanato. Alang kanatong mga tao nga helpless, way mahimo sa itong kaugalingon. Matay sarang mahimo. We are all helpless. Mo na gitawag sa in English o depraved state. Gipakatao kitang tanang mga kaliwatan sa tao nga mga patay spiritually dead. Mga makasasala kitang tanan. We are all sinners. Busa, si Ginoong Kristo kinahanglan nga mupuli alang He had to substitute for us. Siyang mipuli sa atong dapit dito sa krus, sa tuyo, nga ang tanantang mga sa mabayaran niya. Again, ang umalikon, wa yung ko sukhan pagsugod sa atong gisgutan na sa miyaging simana o sa miyaging higayon, wa ko maghisgot o pulong nga pasaylo. Atong klarohon kana. Kay later on atong makita nga kining hitabua unsang hitabua nga kining pagtuo nining mahina. I know that
Nay uban kaninyo nga dunay gitawag og preconceived notions. Kay mao nay nabalik-balik kanato kinahanglan abrihan lang nato ang atong pangisip una-una niya atong timbangon, atong kwintahon ba. Ayo lago na una nga di nako maminaw na nila din nako. Timbanga klaruha og unsa gyud imong makita. Ug unsa without prejudice sa imong preconceived notion. Pero kung naagyo kay preconceived notion, sorry, di gyud nimo madawat tungod kay sirado naman na imo una-una. All sins, ako maliko na, all sins were imputed to the perfect human nature of our Lord Jesus Christ on the cross. Nakibaw na taana, nakasabot na taana o gigamit ni Ginoong Hesukristo ang iyang kaugalingong kabubuton, free will, sa pagdawat sa atong mga sala. Our Lord Jesus Christ accepted this invitation, ang pagpasan, ang pagpasangil. Siya may gipasangilan, siya may dakdakan, gibutangan. Di man to iyang mga sala, ato tong mga sala. Okay? Pero ang silot, usuhol sa maong mga sala dito kaniya. Ug ang sentence, because He had a personal love for all mankind, then God the Father, ang Diyos nga Amahan, judged every sin in human history after our Lord accepted niyan tong imputation sa tanantang mga sa ngadto sa iyang pagkatao. O tinggi atong gisgutan samtang siya nagasinggit, nagasyagit sud sa tuto ka oras gikan sa unsang orasa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon. Nagsinggit siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? This was the time when God the Father, primerong Diyos ko, and God the Holy Spirit, ikaduhang Diyos ko, mitalikod ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay, ito akong gingon nga pertinigyon niyang hiniaperting hugawa na ni Ginoong Hesukristo tungod sa atong mga sod sa tuto ka oras. Gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa palis. Karon nakasabot ka nganong kaduha sa Ginoong Hesukristo mo sangpit. Tungod kay adtong tuto ka oras mitalikod ang Dios kamahan ug ang Dios nga Espiritu Santo kaniya samtang gipahid ngadto kaniya gibutang ngadto kaniya atong mga sala. But ang mga bag-ong tubo ron magkasabot samtang si Ginoong Jesucristo nag-download sa atong mga sala, di ba? So ang atong Ginoong Jesucristo accepted this imputation and God the Father judged. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father because of His personal love for God the Father. Tanawa na gud ang virtue love ni Ginoong Jesucristo. Iyang gigamit ang prototype divine dynasty kanong kamunana o bahin sa prototype divine dynasty mao ang virtue love. Part of it. Ang duha ka gugma. Ang sa matong duha gugma. Personal love o impersonal love. Jesus Christ was using virtue love. He had personal love for God the Father. And He had impersonal love for all mankind. Tungod siyang gugma nga personal ngadto sa Diyos kamahan, iyang gilahos ang mao nga buluhaton nga iyang pasanon that He carried or bore all our sins. He had impersonal love for all of us. Ugutan niya ikita personally, ang panahimong sa, ang akong sa, iyang gipasan dito sa cross. Okay, atong labason
sa atong panumduman ang doktrina sa balaang Trinidad. Mo kini gitawag og doktrina sa usa sa tulo, meaning three divine persons in one God. Okay. Kini silang tuto mao ang nagalihok alang sa atong kasaysayan. Ug ang resulta niini ang Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo naghimong upat ka desisyon adto nga higayon nga sila nagmeeting. Misulti ang Dios nga mahanong. Mao kini ang solusyon nga atong ipahimutang bahin sa maong problema. Ug ang Dios nga anak si Ginoong Jesucristo misulti ang Psalms pag-ingon. Okay, doon ako'y upat ka butang na akong pagabuhaton. Ang una niini, ang unang butang mo kini, substitutionary unlimited atonement. Si Ginoong Jesucristo, miuyon, agreed to go to the cross and be judged for the sins of the world in his being human, sa iyang pagkatao. Motong nagpagkatao siya, kaya antong iyang pagkatao, moro to'y bugtong paagi nga siya mahimong muangkon sa atong mga sala. Asagod muangkon ang Diyos sa atong mga sala, di mahimo. Mao bitaw hinungdan, ngano, kung maghisgot tas pag-anhin ni Ginoong Jesucristo, siya si Ginoong Jesucristo nga hingpit nga Diyos o hingpit nga tao, ang iyang pagka-Diyos, wa mulihok samtang dinhi siya sa kalibutan. Ang iyarang pagkatao. So, substitutionary unlimited atonement. By the way, I hope nagasabot kag unsay ibot o sabot sa unlimited atonement. Ikaduha niyang desisyon. Okay, ato ta sa ikaduhang desisyon. Nagisgutan mao ang propitiation. He agreed to satisfy the justice and righteousness of God the Father. Miuyon siya. So, propitiation, ang pagtagbaw sa hustisya o pagkamatarong sa Diyos kamahan, mo naibot pasabot. Ang ikato niyang desisyon nga gisgutan, maong gitawag sa English og reconciliation. Si Ginoong Jesucristo miuyon sa pagpasig-uli. He agreed to reconcile man to God. Pagpasig-uli sa tao ngadto sa Dios, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, ang number one, substitute. Kasabot ka nag-unsay substitute, pagpuli. Number two, propitiation. Pagtagbaw sa gikinahanglan sa hustisya sa Dios. Kaya ang hustisya sa Dios maumay magahukom sa sala. Ug sa dihang si Ginoong Jesucristo mo'y mipataliwala tali sa hustisya sa Dios ug sa atoang mga sala, ang silot nga gi-demand. The justice of God demanded punishment for sins. Imbis kita'y pagasilutan, si Ginoong Jesucristo mao may pataliwala sa pwesto, siya ay may voluntaryo, so to speak. So ang silot dito ipahamtang kaniya imbis nga rin ka nato. That is propitiation. Okay? Natagbaw ang hustisya sa Diyos sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Then, musunod ang reconciliation. Ang pagpasiguli. Reconciliation sa in English. Tungkol kay si Ginoong Jesucristo man mauhimbayad sa demand sa hustisya sa Diyos. Karon kitang mga tao, kita untay mo bayad. E gibayaran man ta, gawas no na ta, nga mapasiguli, mahibalik ngadto sa Dios. Nagasamot ka. Apan ang Biblia, nagasulti nga usara ang tigpataliwala karon tali sa tao o sa Dios. Nga mao si Ginoong Jesucristo. Usara. Because it was the Lord Jesus Christ who decided in eternity past to make that action of reconciliation. Kanang buhata. Wala yung paagi. Kung buot kang mabalik nga to sa Diyos, usara ka paagi nga ikaw may balik nga to sa Diyos. O kanang maong paagi,
maura ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Ug kini mao ni hingpit perfect nga paagi nga gitanyag sa Dios nga ri sa tao. Ug ang ikaupat niyang desisyon nga gihimo alang niining atong kahimtang sa mao ang gitawag og redemption. Sa Binisaya, ang paglukat. In redemption, Jesus Christ agreed to free man from his slavery to the sin nature by providing the redemption solution of salvation through faith alone in Christ alone. Kining doktrina sa redemption bahin usab kini sa pagtulon sa Biblia bahin sa paagi sa kaluwasan sa tao. Bahin sa doktrina sa pagsangyaw, pagsaksi o witnessing. Now, sa sige nato hisgot, nining mahina sa agi sa kaluwasan, huwag ka ba makamantikon nga, huwag yung kumuhisgot, bisa nga may bahin pa sa ilong. Huwag yung kumumisyon anything about pa sa ilong. Do you know why? Naibaw ka magngano nga huwag yung kumuhisgot o bahin pa sa ilong. Naibaw ka ngano. Wala ko na hisgot yung dili yung ko makahisgot, bahin pa sa ilong tungod kay paminaw. Tungod kay ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus, why pasaylo nga nitabo? There was no forgiveness at the cross. None. Now, well, I know, naiuban nga mulis kuhag o kadungog ini puntuha. Mahingon tingalan. Nga ngayon sila nga, isaway ka pasayluan na hitabo dito sa krus. Paminaw pa kayo, ini nga ito ipatinaw kanimo bahay ini. O lagi hindi kinahanglan imong bukas na panguna-una. Open mind. Ang tinuod mo kini. Ang nitabo dito sa krus, maura ang paghukom. Judgment, di ba? The cross was judgment. The cross was not forgiveness. Dili ka pasayluan ang cross, kundi paghukom. Kung sa man dahiyo'y nahitabo ni Ginoong Kristo dito sa cross, kung sa man, namatay, di ba? Nga nung namatay man siya, tungod sa atong mga sala. Unang iyang kamatayon was judgment, o paghukom. Because the justice of God lagi demanded that particular punishment. So there was no forgiveness that happened on the cross. There was none. So tingali mo yun ka, ako maginawa ng iyong magusta, hingo na sila, buwa ko ng kapasailuan o forgiveness na nitabo dito sa cross. Well, okay. Ayaw nagtalikod. Ayaw sintalayon ini pagtulunan na. Kung ang gingon, have an open mind. Ang lihi, una, ang imong panguna-una, be analytical, ipakita ng imong pagpensar ba. Of course, pangayua sa Espiritu Santo ang yan. Paglamdag sa imong salubutan, bahid, niiningin ng tao. Tingala mo yung delicate na friend. Kung you consider it really delicate, tandugon. Okay? Now, only God, the Holy Spirit, who can truly enlighten you, can make this thing lucidly perspicuous. Tataw, tinaw, klaro nga pagbasamo. Okay? Now, let's talk and concentrate bahin sa forgiveness. Imo mong ginahimo, ipamutan na pagay. Forgiveness is separated from the cross. Imuwag kini. Dihay kapasayluan nga itabo, apan way labot sa cross. Atong tanaw niya,
Forgiveness does not occur on the cross. Ang papasaylo sa mga sala, wa may tabo sa cross. Na, tingali mo ingon ka, kung sa itong giingon ni Ginoong si Kristo nga amahan, pasayloa sila kay wa sila masayod sila gibuhat. Di ba to usala sa 7 katapusang pulong ni Kristo samtang dito siya gilansang sa cross? Paminaw. Kadto dili ka pasayloan. It was not. Palihog, klaruhan na. Kung magduda ka na, tun-e ka na sa original nga pulong igamit sa pagsulat anong mahina sa balang kasulatan, niya itandi ka na sa tanang kategorya, sa tanang doktrina diya sa balang kasulatan. Kay dili kadto kapasayloan sa atong mga sala. Unsa man dito? That was personal forgiveness of the Lord Jesus Christ. Ngantos mga tao na nagbuli, nagdangman kaniya. Personal ba? Muna ba kanalitan na ay magkasumbag nimo? O niya siyang nakasumbag nimo, mangayon na yun yung pasaylo. Pasayloan ako. So mayroon ka, yung pasaylo na ka ako. Okay lang. Exactly the same thing what the Lord Jesus Christ showed na yung ipagkita towards sa mga tampalasang mga tao nga kadaog-daog nagpasipala kaniya. Way lamot ang ato mga sala antong maong pagkasultihan ni Ginoong si Kristo. Atong panuhon ni forgiveness is a result of the cross. Pinakadungo ka? Forgiveness is a result of the cross. It was not what happened at the cross. Atong makita ni karon when we move forward. Before the judgment of the Lord Jesus Christ at the cross began, so pamugtugod, our Lord prayed to the Father from His humanity, to forgive those who were crucifying Him. Katong pagyon niya, pasayloa sila. That was personal forgiveness from Jesus, and not the same forgiveness of sins at the moment of salvation. Lahi kanto. Ang ubang tingalin ninyo, may na may verse of Bible nga nagsultig yun of forgiveness of sins. Naabitaw. Naana sa Efeso. Tanawa. Ingon diha nga, in Him we have redemption. Pagkasabot na tagon siya redemption, di ba? Redemption means paglukat. Okay? In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Oh, kung sa may pasabotan. Grabe no. Oh na, atong ipatinaw kini. Diha kaniya, kita may katulsanan. Pagtubos man yung redemption, bayad ang pagtubos, pinaagi sa iyang dugo, may kapasayloan alang sa atong mga kalapasan, sumala sa kalagayan, sa grasya sa Diyos. Okay? So, naagyo pa sa ilo, di ba? So, sa cross, adili. At uglaruhon, nga nung di man nga in Him there is redemption, dito man may tabo sa cross. Sakto? Dawat ka na. So, redemption happened at the cross. Okay? Nga naman, now, redemption through His blood, the forgiveness of sins. Now, sa original nga Greek, dili na lang nato isgutan mga pulong. Ato lang tanaw ng porma. Kay importante na yun ni kayo ang porma. The word redemption and the word forgiveness are all in the accusative form. Accusative. Okay? Ato makita ngayon na accusative, puros ni sila mga inunta, aktor ni maong nga bersikulo. Mo ni sila yung mga bida, inunta sa maong bersikulo. Redemption and forgiveness are both in the accusative. But kung anong tanaw na sa accusative sila, pero ang subject, di man gud sila subject, tinuod sila ang bida, pero dili sila ang subject. Kaya ang subject ini, mao si Ginoong si Kristo sa taas. In Him,
We have redemption and forgiveness. I'm sure that's not noun, kundi a verb in the accusative form. Atong makita karon ana noun. Libo ko kayong verb, ini is sige man tagtudlo ang pulong hell, ang pag-angkon. So we have the Lord Jesus Christ, we have redemption, kita in Jesus Christ. We have, that's another arrangement, redemption through His blood and the forgiveness of sins. Ang redemption, kuyog ini nga phrase, o ang forgiveness, kuyog ini nga phrase. Now, ang redemption o ang forgiveness are both in the accusative form sa akong giingon nimo. Ug tungod kay duha sila kabuok nga naa sa accusative form or accusative case, atong kini gitawag og double accusative ining arrangement. So we have redemption and we have forgiveness. Ano ay pangutanan karon? Unsa may buti pa sa buot kung doon ay duha ka accusative sa usa ka sentence. Duha ka accusative, dili mahimo silang duha dungan o bida. Di man mahimo. Kaya kung dunganon kini silang duha nga bida sa mga sentence, di masabtan. Di ta makaklaro kung unsay buti pa sa buta ana. Atong makita karon tungod kay double man ni sila. Dunay usa ani nga supporting actora nilang duha. We call this the accusative object complement. We have redemption, we have forgiveness. Pero atong makita tungod kay double accusative man lagi siya, you have the accusative of object and complement. So ang usa ani mo ibida, ang usa supporting actora. Ang object ini mo ibida. Unya ang complement mo supporting actor sa maong sentence. Ug atong makita karon nga dalang direct object niini mo ang primero nga verb. We have redemption, that is the object. So sa laktod nga pagkasultiw, ingon naaw nato pagsultiw ug tanaw, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo sa krus, redemption. Kay kini ba ang buot ipasabot sa dugo, mao ang iyang gibuhat sa krus. So ang katubsanan nahitabo diha sa iyang gibuhat sa krus. Is that clear? Now, asa man forgiveness? Manay pautana. Because now, forgiveness is the complement of redemption. That means, nga ang kapasayloan, moabot lamang kung ang katubsanan nahitabo na. So in other words, atong i-move forward gamay, forgiveness is the result of the redemption work of the Lord Jesus Christ on the cross. Dili dungan. Dili mahimong dungan. Tungod kay na ang may katubsanan, then mo resulta kini sa kapasayloan. Apan, ayaw sa conclude, kay naiuban ka ninyo, ang conclude na, ayaw sa ingon, ani alam sa ninyo pagtanaw. Redemption was the judgment on the cross. Ang paghukom nga nahimo mautoy katubsanan. Forgiveness is the result. Now, kung maingon ba yan result, wa na magpasabot ng automatic result. Diin man ito magunahuna ang result automatic. Dili ba yan? Dili ba yung automatic ang resulta? Magagad na sa unsa ang kahimtang. Forgiveness occurs at the moment of salvation through the decision of mankind with regard to the salvation work of Christ. Ingon ini ka na may tabo. Humana o buhat ni Ginoong Jesucristo ang tanan nga ang ngaya ang buhaton dito sa cross. Humana. Ingon ka tingali o. Kunya katong iyang gibuhat sa cross, di ba ito kapasayloan sa akong mga sala? O katong iyang gibuhat dito sa cross, dili ito kapasayloan sa akong sala. Kaya nga naman, ang iyang gibuhat sa cross, kay pagtubos tayo.
ang upat. Remember the four? Hinumdum ka sa upat. Number one, you have substitutionary unlimited atonement. Ikaduha, propitiation, pagtagbaw sa hustisya sa Diyos. Ikatulo, reconciliation, pagpasiguli. Ikaupat, redemption, pagtubos. Katoy ang gibuhat dito sa cross. Nagkaroon, ang kapasiluan, asa man may tabo. Ato nagkaroon makita na ang kapasayloan mahitabo lamang. Paginaw, ang kapasayloan mahitabo lamang kung kantong tanan nga yung gibuhat sa krus imong pagadawaton. Kasabot ka? Katubay yung gibuhat tanan sa krus. Buhat sa kaluwasan. Kung imong desisyonan ka na, o imong dawaton ka na, mao na diha ang kapasayloan mahitabo. Sa diha nga imong desisyonan sa pagdawat katong tanan o gibuhat ni Kristo dito sa cross, then at that particular moment, diha gyud sa kayo nimo, o akong dawaton katong tanan gibuhat ni Kristo sa cross, back, forgiveness occurs. Forgiveness is yours 1/60th of a second. Instantly, ikaw gipasaylo. Did you get it? Nagkasabot ka na. Balikon ko sa Panginoon. Ang tanan mong mga sala, gipasaylo sa diha nga imong dawaton katong tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. That's it. Ug dungan sa imong pagdawat niya itong gibuhat ni Kristo, imong gituuan si Ginoong Kristo, ingon na imong manluwas. Ikaw diha maluwas. Ug agad ka sa Diyos, kinabuhing wala na katapusan, eternal life. Mapasalaing bahin kung mo desisyon ka sa pagsalikway sa gibuhat ni Kristo, salikway ni Kristo, ingon nga manluwas na, ikaw mahinukman. You are judged. Ubuagay kinabuhing dayon. So, suglion ta din is pangutanan. Kung imong desisyonan ang pagdawat sa tanan nga gibuhat ni Kristo sa kaluwasan, manaaban mo ang kapasayloan? Oo, kay kapasayloan. Kapag kung imong desisyonan ang pagsalikway ng Kristo siya gibuhat sa kaluwasan, manaaban mo ang kapasayloan? Wala. Dili mahimo ang kapasayloan. Amo na. Kasabot ka na sa kamatuoran bahay niini. I hope. Sumoingon ka na, tingali ng higayon na, ingon ana di ay ang resulta. O bitaw nga maglibog pa yata usahay kay maumanggod na nahimo nga muraw. Tungkol kay himpilit na ka na sa atong pangunahuna o moingon tang wala di ay kay problema ng mga tao, kaya ba sa ilo naman di ay ta. Uy, hindi. Huwag ka pa sa ilo, Tinood. Paminaw, tinood na matay si Kristo dito sa cross, gitubos ni Ginoong Kristo ang tanan ng mga sala sa tanang tao sa kalibutan, apan kinahanglan kang muhimong desisyon, magpatubos ka ba o di? Kung muhimo kang desisyon nga magpatubos ka, then forgiveness is the result of your decision. Do you know what I'm saying? Muna, nga desisyon sa tao mo'y makahatag niya kapasayloan, forgiveness. Mga pamilyar na ron. Kung ikaw, Kristohano, magkasa ka pa o dili. Nagkaroon, unsa mahimuon sa usang Kristohano, aron ang iyang sala ng buhat pasayloon. Mga yung pasaylo? Diba? Dili na ba o? Ngayon di man mo ang pagpangayong pasaylo. Well, exactly the same principle ang gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, ang pagbayad niya sa tanantang mga sa, apan kung ikaw usa na ka Kristohanon, makasala ka. Kung dili nimo isugid ang maong sa nga imong nabuhat ngadto sa Dios kamaan, bisag ditubos ng maong sala, di nimo maangkon ang kapasayloan hangtod imong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Sa in English, if we confess our sins,
God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang gisulti o gimando sa Biblia, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. Mora na gisulti sa Biblia, wa mo ingon o pangayo pasaylo. Ang giingon sa Biblia, hinganli, admitahi, isugid, acknowledge your sins lang, not that you ask forgiveness. Muna gisulti sa 1 Juan 1:9. Nga mangayo pa man kang pasaylo, nagitubos naman ka, hingdawat naman ka sa katubsanan. Ang ipangayo sa Diyos, isugid lamang ka ng imong mga sala. That's it. Forgiveness is the decision of mankind in time under two categories related to human sins. Category number 1, in the forgiveness of all pre-salvation sins. Pre, sa wapa, kamaluwas. Ang tanang mga sala nimo sukad sa imong pagkahimog, so hangtod sa imong pagdawat sa kaluwasan, that is called pre-salvation sins at the moment of faith alone in Christ alone. Category number 2 is the forgiveness of all post-salvation sins. Post na human ang kaluwasan. Karon nga mga magtutuo na kamo. Post-salvation sins result for the fulfillment of the promises of 1 John 1:9. If we confess our sins, etc., etc., kung isugid na nga itong mga sala. So, ang kapasayloan, wa mahitabo sa cross. Resulta lang sa nahitabo sa cross. Okay? Ayun, klaro na natin mo. Mahitabo ka na to ang kapasayloan sa tanang pre-salvation sins sa gayon nga mohimot ang desisyon sa pagdawat sa buhat ni Kristo sa kaluwasan dito sa cross. All our pre-salvation sins are blotted out. Gipa at the moment we make a decision to believe in the redemptive work of Christ on the cross. Nakining tanan nga itong gipangisgutan ng mga kamatuuran sa pulong sa Diyos, nalangkob lamang sa ilado nga pulong grasya. Nangunay na ito nang isubli na tungod sa grasya. Kini tungod lang sa kaluoy, tungod sa gugma, tungod sa kortesiya, tungod sa grasya sa Diyos. Dili kita angayani nga no, tungod kay kini grasya, lihok o buhat sa Diyos para ka na ito nga dili angayan. Well, ato kini ipadayon sa pag-hisgot sa sunod ngayon sa atong panag-uban din sa atong ministeryo sa Diyos sa pagsangyaw sa iyang mayong balita sa kaluwasan. Magampo na. Ato karong iduko ang atong mga ulo o atong piyong ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo ni atong aniya apil ni atong pag-Bible study kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo ug nga sila wa pa'y paglaom ug wa pa'y kinabuhi dayon. Tingali ikaw mismo wa ka papakahimo niya ng 11 milyong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo gidawat sa matag sala dito sa iyang lawas santang gilansangog nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanang mga sala. Lakip ng mga sala nga ito pagpagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo mao'y mipuli sa atong napit. Gihukman siya sa Diyos Amahan tungod kay na imong pagpili ang